Nyo gato siyang paminawon karong kagabhion. Dagang salamat. Maayong adlaw kanatong mga higala, ni alapod kita sa programang The 15-Minute Bible Truth. Ako di ay si Pastor Holly Solomon sa Pastor of Bible Baptist Church, Asturias, Cebu. Ang atong teksto karong pagakwaon nato sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 4. Nagingon ang Bible, bersikulo 1. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga akong giwali kaninyo, nga inyong gidawat nga niini kamo nagbarog. Verse number 2, pinaagi niini kamo naluwas, kung inyong huptan ang pulong sa maayong balita nga akong giwali kaninyo, gawas kon taphaw lamang ang inyong pagtuo. Sa verse 3, kay titugyan na ako kaninyo, ingon nga labing mahinungdanon sa tanan, ang unsay na dawat nako, nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, nga siya gilubong, nga siya nabanaw, sa kitulong nga adlaw sumala sa kasulatan. Karong orasa ang atong tunan, nga giuluhan, unsa ang tinuod nga maayong balita. Tingali mga higala, naka-experience ka na adunay mga magsangyaw sa inyong balay. Manoktok sila, simpultahan, unya mutanyag sila o muingon sila. Niya kami karon para pagsangyaw sa maayong balita. Pero nakapangutan na ka ba? Unsa magyudi ay ang maayong balita nga giingon sa Bible. Sa atong gibasa mga igsuon, ang maayong balita ingon ang Bible nga si Kristo namatay, si Kristo gilubong, o si Kristo nabanaw. Kanang tulo kabutang karon atong pagatunan. Ug mauna ang maayong balita. Una, si Kristo namatay. Ingon ang Bible sa verse number 3, sa chapter 15 verse 3, kay gitugyan nako kaninyo ingon nga labing mahinungdanon sa tanan, ug unsay nadawat nako nga si Kristo namatay. So ang maayong balita day mga higala, si Kristo namatay. Ngano namatay man siya? Kay ingon ang Bible nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. So si Kristo di ay mga higala, namatay siya tungod kay naatay sala. Ikaw ug ako naatay sala. Mahinungdan nga maunay dakong rason ngano si Kristo namatay sa ibabaw sa krus. Unsay giingon sa Bible? Kay ingon sa Bible na ay nahitabo sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa ibabaw sa krus. Kung sa may nahitabo dito, ato kini makita sa Hebrehanon kapitulo 9 versikulo 22. Unsay giingon sa Bible sa verse number 22, sapagkat tinuod ubo sa balaod, hapit ang tanang butang hinluan pinaagi sa dugo, og kun walay pag-ula og dugo, walay mahimong pagpasaylo sa mga sala. Sumasabot mga igsuon, mga higala, ang nahitabo sa kamatayon ni Jesus Christ, dito pinaagi sa kamatayon, giula niya ang iyang dugo. Ngano kinalan iula iyang dugo? Kay na Bible, yung Biblia, kay kung walay pag-ula sa dugo, walay mahimong pagpasaylo sa mga sala. So ang hinungdan di ay mga higala, nga si Kristo namatay siya para bayran niya ang imong sala o ang akong sala. Ingon ang Bible sa verse number, the same chapter, the same book, Hebrehanon kapitulo 9, versikulo 28, nag-ingon ang Bible, mauusab si Kristo, human nakahalad sa makausa, aron sa pagkuha sa mga sala, sa daghan, mutungha sa ikaduhang higayon, dili mahitungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila, nga mainitong nagpaabot kaniya. So sa makausa lamang, si Kristo iyang giskripisyo ang iyang kagalingon namatay sa ibabaw sa krus para pagbayad sa atong mga sala. O sa ingong sa Bible, ingon ang Bible sa Roma kapitulo 5 versikulo 8 ngadto sa versikulo 10. Nag-ingon ang Bible sa versikulo 5. Ingon ang Bible ako pagbasahon, ug ang paglaom dili upakyas kanato kay ang gugma sa Dios gikabugbo man ngani sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo
nga gikahatag nga ni kanato. So ang gugma sa Dios mga higala, gibukbuk na niya nato. Tanawa verse 6. Samtang luya pa kita sa tukma nga panahon, si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun. So kita na nga dili Dios nun. Ikaw ug ako makasalat ato mga Ginoo. Ug ingon ang Bible, si Kristo nagpakamatay siya. Verse 7 sa chapter 5, verse 7 sa Book of Romans sa Biblia, lisod ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong mataron. Hinuon aduna tingali magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan verse 8, apan ang Dios nagpadayag siyang gugma alang kanato, pinaagi niini nga sibisan kinsa nga sibisan sa mga nga bisan sa mga makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. So mga igsuon, si Kristo di ay namatay sa krus, nga bisan pa sa mga makasala pa kita, apan siya namatay tungod og alang sa atong mga sala. So una, ang maayong balita, si Kristo namatay. Ikaduha, si Kristo gilubong. Tanawa, atong ibalik dito may igsuon, sa 1 Corinthians chapter 15 verse number 3, kay gitugyan kanako kaninyo ingon labing mahinugdanon sa tanan ug unsay nadawat nako nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa kasulatan unya siya gilubong. So mga higala, ang maayong balita, si Kristo namatay tungod og alang sa mga sala. Ikaduha, si Kristo og gilubong. So ngano si Kristo gilubong siya human namatay. Ang tubag anak maigsoon kabalo ka kay man kay katong lawas nga gigamit ni Kristo dito ibabaw sa krus, pariha rato sa atong lawas nga ang atong lawas madugta og mamatay. Pero ayaw kalimot, Dios siya nga nagpakatawo. Ug ang atong makita maigsoon, ang lawas ni Kristo nga gigamit niya samtang naapas kalibutan, maotong lawasa nga mopaluya. Matong lawasa nga gutumon pod, matong lawasa nga mubatig ka uhaw. Apan bisan pa mga igsuon nga kung ang katong lawasa ni Jesus Christ nga adunay pagbati sa atong sama sa atong mga pagbati, pero katong lawas si Kristo matoy pinakalahi sa lawas sa tanang lawas sa kalibutan. Ngano kay ang iyang lawas walay sala. Unsay gingon sa Bible sa 1 Peter chapter 2, igo na Bible, mao ni ang lawas ni Kristo. Mao na sa verse atong iba atong pagbasahon karon, kaning lawas ni Kristo o dumubati itong kagutom, mubati itong kaluhaw, mubati itong kaluya, pero ang lawas ni Kristo mao toy pinakalahi sa lawas o pinakalahi nga sa lawas sa lawas sa tanang lawas. Kaya man, igo na Bible mo ibasa sa 1 Peter chapter 2 verse 21. Igo na Bible, 1 Peter chapter 2 verse 21. Kay igo na Bible, kay 1 Peter chapter 2 verse number 21. Okay, ako mablihan sa 1 Peter chapter 2 verse number 21. Igo na Bible diri, mga igsuon, kay alang niini gitawag kamo tungod kay si Kristo. Nagantos usab alang kaninyo nga nagbilin kaniyo nga usa ka panag-ingnan aron kamo magsunod sa iyang mga tunog. Verse number 22, mao ni siya walay sala nga nahimo, walay nakit ang limbong diha siya mga baba. Sa gisultihan siya o gipasipala, wala siya mibalos o pasipala. Siya nagantos siya o wala siya manghulga. Nihinuon gitugyan niya ang iyang kagalingon ngadto kaniya nga maghukom uban sa katarungan. So diha nato makita maigsuon nga katong lawas nga gigamit ni Jesus Christ sama to sa atong lawas nga adunay mga pagbati. Pero katong lawas mao toy pinasahi nga lawas. Nganuman kay katong lawas ni Jesus Christ mao tong lawas nga walay sala, walay limbong nga sala maigsuon. Og mahinungdan nga unsa man ingon na Bible, ang maayong balita, si Kristo namatay tungod og alaw sa kasala. Ikaduha, si Kristo gilubong. Ikatulo, arites katulo, si Kristo nabanhaw. Sumala pa sa itong ibasa mga igsoon. Ingon ng Bible, ang maayong balita di ay si Kristo namatay tungod sa itong masala, siya gilubong tungod kay tao raman siya apan Dios siya. O ingon ng Bible, ikatulo, siya nabanhaw.
Dalawa, ingon ang Bible sa sa 1 Corinthians chapter 15 verse number 4, nga siya gilubong, nga siya nabanaw sa ikatulong nga adlaw sumala sa kasulatan. So ang maayong balita dahigala, si Kristo namatay, gilubong o nabanaw. Nakapangutana ka ba? Ngano si Kristo human siya namatay, human siya gilubong, nabanaw siya. Kay kini nagpamatuod nga sa iyang pagkabanaw, usa siya ka Dios. Si Kristo lang ang nakabuntog sa kamatayon. Nga kaning kamatayon mauni migsuon nga walay tao gawas kang Jesus Christ, walay nakabuntog sa kamatayon. Tanawa. Excuse me. Ang tao mamatay. Ang tao human ang tao mamatay, ilubong. Pero ang tao migsuon kung wala si Kristo dili sa banaw. Og ingon ang Bible gibasa, si Jesus Christ namatay sa gilubong og nabanaw. Ngano nabanaw siya? Kay kini nagpamatuod nga usa siya usa ka Dios. Dili lang kay siya maigsuon balikon ko, Dios siya nga nagpakatawo. Og mahinungdan maigsuon ang baayong balita nga si Kristo namatay sumala sa atong mga sala, gilubong siya og human si katulo ka adlaw nabanaw siya. So mga igsuon, mauna ang maayong balita. So ang atong pangutana karon mao ni siya before kumutapos. Unsa may ako buhaton sa maayong balita. Ingon ang Bible tibasa sa 1 Corinthians chapter 15 verse number 1. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga akong giwali kaninyo na inyong gidawat. So mga igsuon, ang pinakamaayong buhaton nimo sa maayong balita, dawata siya. Kung sa maayong balita, balikon ko, si Kristo namatay, gilubong og nabanaw. Unya ang buhaton nimo sa maayong balita, dawata siya pamaagi sa pagtuo. And I hope punta karong adlaw at lawa o karong orasa nakasabot ka nga ang maayong balita di ay dili ang pagpamimbro simbahan, dili ang maayong buhat, dili ang dili ang paghatag, dili ang pasakripisyo, kundi ang maayong balita nga si Kristo namatay tungod og alas masala, si Kristo gilubong siya o si Kristo nabanaw. Dagang salamat sa pagtanaw o paminaw. May God will bless you. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.